Nanawagan si Davao City Mayor Rodrigo Duterte ngadto sa mga political ug civic leaders ug nagkalain-laing sektor sa Mindanao nga motambong sa unang Mindanao Leaders Summit on Federalism didto sa Davao City karong December 1. Ginganlan og Mindanaoans forging unity towards a federal system of government ang summit. Tuyo sa mayor sa umaabot nga summit nga makamugna og hiniusang plano alang sa pagbaton sa Mindanao ug kaugalingong identity. Hisgutan sa summit ang mga posibilidad sa federalism isip kulit sa pamaagi sa panggobyerno aron makabaton og kabag-uhan dili lang sa Mindanao, lakip na sab ang tibuok nasod. Daan ang gibutyag ni Duterte nga ang federalism mao lamang ang solusyon alang sa kagubot sa Mindanao ug sa dili patas nga pagpahinbahin sa mga resources sa Luzon, Visayas ug Mindanao. Usa si Duterte sa Council of Leaders sa Mindanao nga nanawagan alang sa federalismo.